Diog dasa hospital kay halagi gi pa-check up kay iyang hilanat ni taas man dya. Hubag malagi ni dihang kamot dis niaging adlaw pa na Lunes ug Martes, Miyerkules wala sa nakatrabaho kay wala gyud patrabahoan yan trabaho man gahapon mo nang ning samot siya og ka nagdana nito gi. Yan na guys, kanang bagtak sa manok kaya ito ni siyang adobohon niya human. Kuhaan ka ng barbecue na human. Sige ga, kanang usaga. Wala kabukayan sa. Kaya guys, mamalit ang bagtak sa manok. Okay na, okay na. Pila ning bagtak sa manok ga? Tagkuan 190 kun. 190 kilo. May siyang adobohon ko ding bagtak sa manok. Para may bagtak sa baboy. Wala na lagi shrimp bowl. Di nagpalitaan yung bagtak sa manok be. Ay, hala, tahong. Sugbak po. Tahong ni Carla. Yan na yung mga sinatawagan ni mga litob na sila. Dito. Hala, makaon din siya kani. Kani. Makakita mo ngayon. Tapos, bye-bye. Yung tamig isda guys, na ipusit. Tahong ni Carla. Kuan siya tawagan ni? Baliling nga. Baliling. Mutiya ka. Bangos pila. Sige lang. To. Nay bangos. Kuano ka to sa yung gingon ni kapag sugba ba? Ay, ito pang sugba nga. Kani. Kuan ni siya, yellow pin. 50 kuno ang isda. Hala, ang sisi nga ng isda na. Litki. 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 Hala, dako aga. Hala, dako gay siya ay. First time ko kita na. Kuadraga ka na. Kani pa. Sugba. Kaya na, istas ba to? Ha? Asa may yelpin kanina? Kari. Bawal man ka ana. Bawal ka ana? Dili, mura na sa tulingan. Sama na? Pilipina, ma'am. Pilipin. Mana di matulingan. Pilipina. Pwede Napay tulingan dira. di pwede na magigupirahan. Pwede mo na. Dili pa na duganon. Di kani dili siya duganan eh. Ang kani hilupin dili ni duganon. Kanina. Kani siya kunod. Kani mo duganon. Ako rin may ilupin. Kana ikog niya mga. Bilang kilo man eh. Tag 280, ma'am. Kanila. Uway. May say tuway. Ay kani may panghuhaon nila sa kuan. Suso ni? Na, ignorante mi kay. Diba? Patulo na ka ana. Kani lagi sige na kung kakitaan dito sa mga manginhas mi. Diba? Si tawag ani? Lukot. May say lukot guys na. O sa tawag ka ani dili man siya tahong. Dili bayo yan. Nangihi siya Nabuhi na siya. Lami po siya sa buno. Wala man siguro na diri nas layo na siya kaon. Sa kuan siguro na sa loud ba. A few moments later. Hello guys, good morning. Adlaw nga Bernie Santo lagi ron ka ng kasaylo lang tas Ginoo guys kanang kasaylo naman tani dya. So sa ato mga sa bitaw ka nang matong buntag natong tanan guys kanang namo gini order og biko. So di na to pwede nga di po nato lutuan guys kay malagi na order na lagi ni. Diyan mo ni deliver ni Papa Edi ron kay kuan ka nang magluto pa pud ning binignit. Na siya mabinignitan. Pero before may magluto guys mo adto sa ami og naman na uming nabay clinic ron or nabay abling hospital kay pa-check up na si Papa Edi. Diya hamping tantanan guys. Check up na ho kay hubag na ihang kamot. Nami diri sa emergency. Hubag na magud siya mamtaman una. Gahapon mo pa man ta na ingana. Ang lagi paspas kay sa mubuto man kon siya kato kay mubuto ba. Kanang sa ubos.
Na. Pachik ko. Hubag ka ni yung kamot. Kit. Madlo po niya sa... Nagluwag ba? Ulit nami guys. Nagparesita rami og tambal. Mga antibiotic o kanang mga ointment. Kay di na dyan niya kaya ang idahang samad. Kay dis niya Lunis ay... Ano sa kagilantan pa? Lunis, Martes? 23. Niya akong gipugos og duty 25 up to gahapon 28. So, salamat sa Ginoo guys kay na. nana. Sa pikas tudlo. Ano ipa palito niya ang tambal. Saka nagresita guys kanang 1, 2, 3, 4, 4 ka resita pero niabot namin na palito na yung mga tambal. Ni luto dajon guys wag man nag-deliver sa Biko. Kay hanggi dali-dali sa si Papa Edi og dasa hospital kay halaging gi pa-check up kay iyang hilanat ni taas man dya. Hubag malagi ni dihang kamot dis niaging adlaw pa na Lunes ug Martes, Miyerkules wala sa nakatrabaho kay wala gyud napatrabahoan yan trabaho man gahapon mo nang ning samot siya og ka nagdana nito gi kuana siya kanang gi kulanian na dya asa lamang gipalit og tagdapo ka kuan guys kay napo ka og gikumpleto na ni kanira na po sa ang gipalit ning amoxicillin kay tag 35 ang usa ani pod na po kuang na lang kog upat kung palit ka mabalik ako kung palit ako kog upat guys magluto sa ko ning binignit kay malaya Birdi Santoron ya kahit kaltuguan hoy di magbuhat sa init. Uy, mukha unsa ka kay 8 hours ipunin mo ning ipunin mo ko ani. Grabe mo kung kainit ang panahon guys. Sus, grabe marag nga aso-aso. Grabe dyan kainit. Ipasulat sa ni Nicole kay dito taro ani yo. Na mo diri 3 times a day meaning every 8 hours ning kuan. Kuning amoxicillin. Lah pagkuan lah, pagkaon kay irong kainom tambal di mag taksa kuan guys bagtaksa manok i-adobo ni Nicole diya mag prepare pa ko dani na ako gi-prepare na ni daan ni Nicole ya si Nicole tayong pulutuon niya dili sa kay bawo magbinignit lagi kay dili nating binignit si Nicole ang ikuan guys kanang pilit nga tapol diya butangan bugkuan na tawagan ni kani sabu. So, diyan na guys. Kalang dali-dali jugo guys. Nakaabot mo hindi Papa Edi dari sakto alas 11. So, pa ka dito pa human hagbiko ganiha guys. Deliver na maghapit. Tadong may dituguan. District Hospital lagi kay Papa Edi. Di pwedeng dili na ito ipa-check up kay dito magpataka og painom og kuan. Tambal nga way resitas doktor. Jagilan ta naman sa tulo ka adlaw guys. Kanang duty lagi sa gahapon man lang daot na pag isang kamot sulami ka doon ato sa binignit guys so mga untan guys so binignit so mga igagaw ra po ni Cristelda ni mga un guys kay halos tanan man karon nang gibinignit ito pwede mong maligyan binignit kay halos tanan nang gibinignit sulami ka doon siya guys manghimo sila og ice cream Oreo nisada na nag-chill sa rep sa kadlaw. pagkatong ko ano sa kakrimisada Dili usara. all purpose ba Dili mo ni ay usara ni kanina. No. Cream ug kondensada na. Daghan kay tamis. so kuha ni sila mga bata kay grabe dyan kainit di pwede matulog kay Gutok luma. Wala ka taklog. so kuha ni sila mga bata kay grabe dyan kainit di pwede matulog kay Gutok luma. Wala ka taklog. Shake me.
Siguro nang usate. Sulura kay... May buhara. Hindi mo lagay ang tamis niya. So, na mix na. Wala po kayo mo guys, hindi guys nga diriham mo sobras ka busy. Ugma na po ko order guys nga kuan mo ron og biko. Punon pa? Taman sa ni murag kuan. Sa pay, Naman ipila ka ano ha? sa ipaibabaw anak. Kani, gyapon. Ito na day. Tamas na yung murag giya-giya ba? Okay na na. Asa ang tissue di ay? Ang papa siguro. Kaya itong ipon o pila ka bukma himo. Ipatungod lang sige day para hindi siya mausik ba. Patungod na po na anak. Patungod. Isod na ko sa ginawa sa duha. Tulor na kayo nga na day. Bisag pinagod basta na limit ranas. May igo lang. Tama na sa nimurag ikuan ba kay paibabuan para ba nag Pero kay sino pa igurado. so na tayo ice cream. Cream eh. Muli uri mo lang itaping. Inya Oreo agatuhanggi. Pili na. Ug Oreo di atong palitunak. Mahal. Oreo mahal. Guys kanang gatuhang tagatakos kay gintan man naligo sa siya. Nabalitad pa niya hang bras hilid dito spikas. Diri spikas ba? Asa tong kutsara ma kay simuton sayang ni oh. Si simhuton. Simuton yung wala. Simuton. Simuton. Simut. Simuton. Yung kay simhuton, yung simhut. So daghan na tag nahimo guys, kuan ra sa duharon sa kalata nga. Pili tayo mo gamo putag mangutapyo ka. Hi. Hi vlog. Welcome to my vlog. Oh, welcome to my vlog. Nakuli ka mo kag bidingnit nak. Pongit. Dugali mo. Kanaayo na